Padahil sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos, din nata sa ikaapat na pag-angkon ni Kristo Jesus, kinsa siya. Ang una, nagibawan na to, siya ang bread of life, siya ang light of the world, siya ang gate for the sheep, o siya sad ang good shepherd. So part 2 ta sa good shepherd, kawa man tanong human. So natamo ato dito, mag-ampo ta. Nagsunan. Nangitong amahan, ikaw ang maayo, buutan, gamahanan nga magbalantay sa mong kalag. Kung ginoon nihimo ka niini, bisag wa mi mangayo ni anak. Tungod sa imong dakong luma, imo gayon milyan higani sa kalibutan, kung imong gitugyan ang imong kinabuhi. Mao kang mga butang nga among tunaan pa karon Ginoo. Ampo kami. Handa man ikaw na mong kasing-kasing pinahuna. Dili mahimong stock knowledge, dili mahimong usa lang ka informasyon ang among makatunan, kundi maghahatag og kausapan sa among gayong kinabuhi. Labi na akong kasing-kasing o Diyos. Ipiyuhi pinagi sa inyong tulong. Gamahanan ang inyong tulong, makahimo sa pagpalingkod, makahimo sa pagpuki, pagtangtang, paghugas, o pagbadlong ka namin Pinoon. Lord, tinuang may madawaton, teachable, andang magpausap ka niyo. Kaya kausaban ng uginong dalikan ng kanino, biligay ka ng itandaan. Mamahanan, tugyan ka ninyo ang aming kasing-kasing, ang kinabuhi, ang panahon, sa kamayan sa mong ngalan, in Jesus' name we pray. Amen. So last week, John 10 ka sunod. Atong nakatunan nga ang Good Shepherd o ang estranghero, no? Nga ang Good Shepherd mutawag sa iyang mga karnero, o mga makanero makaila sa iyang ingog. Apan dili makaila sa iyang ingog ang mga karnero sa strangers. Kung ang Good Shepherd, kay siya man ang shepherd sa kungkalag, siya man ang magbantay o pasto sa kungkalag, mag-unagin na siya, o kay mag-unaman siya, kita mo sunod dito niya, musubay ta sa iyong pang-adin. Mo na nga, usa lang may kabukutang may sunan nga, ito sa akong kanara ganang buntag, nga ako nang ilugang din. Kung karnero jud ka sa Ginoo, way laing tingog nga imong paminawon. Correct? Diba? Ato na nakatuna last time. Gawas nga walay laing tingog nga imong paminawon, way laing tingog imong sundon. Kaya nasayod mata nga maayo siya na pastol. No? Siya ang shepherd, siya ang pastor sa atong balag. Siya ang dunay lindot o maayo nga plano sa atong kinabuhi. O kung ito ano na siya maayo, kung lindot nga plano sa atong kinabuhi, asa pa man ta maminaw? Di kita maminaw sa bisa kinsa, di ba? Kasi ginoon, ganina sa Galatia, ito kini Justin, I've been crucified with Christ. Binansang na ko uban ni Kristo, busa dili na ako magkinabuhi kundi si Kristo na. So kung ato na nasabtan, kung ato dyan ang bidawat na nangapulong, which is similar lang sa atong memory verse na for me to live is Christ and to die is gain. Then ato yung gitugyan o gisurrender atong kinabuhi ngadto kaniya na siya na ang magdumala, siya na ang magpadagan, siya na ang kibaw ang usaon niya pag-umol sa atong kinabuhi. So in short, atong isalig ang atong ugma karon ug ang atong ugma. Bisan ang atong kaayuhan sa atong previous nga life o sa atong dali kinabuhi, ato lang gitugyan kaniya. Diba nagisgutan nini nga atong dali kinabuhi, kinsa ta sa una, ato na gihatag niya. Kung usa ta kabati, usa ta kadautan, ato na ihatag niya. Kaya kung dili mo ihatag, di ka mabag-o. Di ka mahimong nindot sa tubangan sa Diyos o may mong nindot sa tubangan sa tao. Mugawas gihapon yun na ang mga bati sa atong kinabuhi.
Ang ako lang nakitaan magigsunan is maminaw gyud ang tao sa tawag sa kalibutan. Daghang tingog sa kalibutan. Nasayod ta nga ang atong kasing-kasing ato na tanan dito diyan sa Ginoo, no? Pero may bulan ko nga manawag maghihapon ang atong kasing-kasing og something, nanawag og laing tao, na laing nangitag laing gugma. Dili ba sa tanan ang gugma nga dili kita ni Kristo manawag. Ha? Ikaw ako ba kita? Ang sa pagiging kabutan is, mangita ta outside sa katawhan sa Diyos. O bisan pa ganitang mangita kag out inside sa katawhan sa Ginoo. Dili na kasiguraduhan. Balikon din ako. Dili na kasiguraduhan nga kanang tawo nga nagsimba-simba iya na sa Diyos. Dili nimo maingon nga aktibo kay siya o pastor siya. Uy, sa Diyos yun na siya. Kami na. Di na kasiguraduhan. So, muta na ta, saan man yung pagkahibaw? Una, muta na din ka sa imong pastor. Si Kristo Jesus, pinaka-pastor. Tinuod na siya ang Christian Lord. Kaya dapat tinatamutan ako sa gawas sa mga pundong sa katawan sa Ginoo. Nga di na ka sa sulod, pero muta na gihapon ka. Christian din na siya, Lord. Huwag kami bagayon. Kaya kung dili yun na kamo, ayaw na lang o pamugos. Gawas pa niya na ngamutan na ka sa Ginoo. Kaya sa'yo, maminaw man ka sa tingog nga, kunway sa Diyos, pero ato itong tingog sa itong kasing-kasing, mutan na ka, prayer fasting ka dyan, Lord, siya din na, Lord. Yung dahil ng atong tingog sa sulod. Oo, ikay ni tingog, isad-usad ka, ikay sa nito ba? Ang astang punong sa Ginoo, mo pasutigon para pabor sa imo. Tignan mo ng kinuha. Pero mo ni mag-isunan ni Manjit ko. Pag-what? What lang mo? Ano man? Iatag na sa Ginoo dali. Kaya Manjit ka, bisan pag ganang nagpuyod mo sa ministry, di gihapon na kasiguraduhan, na siya, mo gina siya sa ipakita kung magnata sa simbahan, kung magpuyod ta usa ka gibuhaton. Although, pinagi sa mga gibuhaton, anak ka makakita sa iyang, makalili ka ba sa iyang kinabuhi ba? Makalili ka sa iyang kinaiya. Gamay lang kayo, kung makalili ka, wala na siya yung nga batasan, wala na lagi siya yung anak. Alam mo, kuan lagi, marag delikado. Manang minun dito ninyo. Sali ka na, dapat puno na, di siya judgment. But, at the same time, the Word of God, magulingon na mahukumsan ka, masusi ka, judge ka, sa kinaiya sa matataw. Muna nga, ang kasing-kasing, di mo paminahon. Ang mga tingog sa ubang kasing-kasing sa gawas, di sa mo paminahon. Ang mga butang, anything na pang kinahanglan mo sa kalibutan, ayaw paminawa. Ang tingog ra sa Diyos, ingon siya nga, ako ang imong sufficiency. Ako ang imong tanan. Ngayon na Ginoong ako ang imong tanan, hindi pa makasauban. Di ba dahil saktura o kumplito ang Ginoo? Di ba igo ang Ginoo para sa imong pangkinahanglan? Ako kasing-kasing ganun, ganahan mo yung binay murag mo pitik-pitik na ba? Excited sad ka na. Kasi ka ng murag, napaka nang ma-inlove ka, na may kisunan. Wa jud ka kaagingan na ilove ka sa Ginoo, wa pa jud ka na ilove sa Ginoo. Unsa man ang tawo ma-inlove sa Ginoo? Unsa man ang tawo ma-inlove? Di ba mo, mura kag buang kasi ikagpalita ng usa ka tao o kanang usa ka, di ba? Bisag butang gani. Kung inlove kay kag butang, bisig kag pangita ng usa ka butang. Yang mag di jud ka mahimutang ang di jud mo maimo. Ano yung natubuhatong sa Ginoo? Ang di man nato siya, paminaw nga nung maminaw magid ka sa tingog sa ubang mga tao o sa ubang mga butang ng kalibutan. Asa ang butang may mo. Yan na kagbagong tab. Kailangan kagbagong cellphone. Kailangan kagagang kwarta. Kailangan kagbagong sinina. Di ba? Ang tanang butang sa kalibutan mo tawag sa itong atensyon, mauna ang stranger's voice. Mauna sila ang mga tingog nga dapat di na itong paminawon. Kaya ang tingog lamang sa Diyos, ang itong paminawon, period.
Ay. Terus manahan ang murag pag ikapoy ko, kaya ito sa akong sakit ng pagkaroon. O pati kayo kumaayo. Gahapon lang po, sa gabi lang po naka-tuog straight. Mawa dyan ko ng mata. Mga gabi wala, siga akong mata alas 3 na, plus umuubo pa. Ano man, siga akong mata sa alas 3, alas 2 pa may mga alas 2 pa na, siga na akong mata. Tuog ko mga alas 10, mata ko alas 2. Sige na po ampo. Sabi na sa mga katauhan na naminaw sa timog, sa kalibutan. Salamat na sa Pagdino ni Persona. Kayo na sino kasakit, maglamig na sa sila tukon ba? Silang papadlong. Pero kanang, medyo ka mahimutan. Kaya, nga nung pili ang tao sa tingog sa estranghero o dili sa tingog sa Diyos. Manang makainon ko, kung ino si Kristo, si Jesus, nga dili maminaw estranghero, ang iyang mga karnero sa estranghero, o dili mo sunod nila, kung may buti sa buti anak, kung naminaw ang tao, kung sunod nito sa kalibutan, sa mga tingog sa kalibutan, kung may buti sa buti anak. Estranghero sila, o dili sila karnero sa Diyos. Sumuras na ka sa case na kanaan. Di sa kanino si Diyos. Kaya nga nung naminaw mas ka sa tingog sa estranghero. Pagwas na minaw sa tingog sa ilang pastor. Wala maiso namin ang ito ninyo. Dili ko Ginoo. Ginoo ko dili. Ay, di ko sumbakat. Pero ang pastor na makita ninyo, managitaw sa English of under shepherd or tig sa Ginoo, nga yung Ginoo, okay, bantayan yung mga tawhan na ha, imo na silang mga katawhan, bantayan na kaya ako ng mga katawhan o nasa kanan. Nagay ipaabot ang Ginoo sa inyo. Nagay ipagbadlong buhaton ang Ginoo. Please, Panginoon. Di mo na sa akong kayuman. Imo ng kayuman. Dili ako'y mabulahan. Ikaw ang mabulahan. Kay tigre ko gisuro ako. Wala mo na Ginoo. Sultihin ni siya. Kaya na kay premium. Wala mo na Ginoo. Sultihin ni siya kay ikaw mabulahan. Wala na kayo na Ginoo. Ngayon pag Ginoo din na magpinabangay mo sa tagusa, magitunay mo sa matagusa, ya, premium ti ka labi na ikaw maganahan kay nga malikon sa uban. Nabay Ginoo na Ginoo o promise? Wala. Pero liingon siya di unang matagusa. Pero kanang pagligon sa matagusa, pagbanlong sa matagusa, ang dako ito kay responsibility anak sa wali, sa pastor. Kaya dako kaya siya buto sa Ginoo. Ako dako kay kung tubag mo sa Ginoo. Manawiman dyan ko ninyo, balik-balik ko, kahimo na dyan ko ani, nga pag sulti na sa una. Kung niilan na dyan ka sa Ginoo, halay masulahin sa tanan. O ipakita si mo ngayong buhat. Pero kung wapad ka kailan sa Ginoo, sige kag supak sa pamagi sa Ginoo, ayaw ka angkon, na-Christian ka, kaya makapandol sa uban. Kung labaw sa tanan, kung muangkon ka, dako ang Ginoo o expectation diyan. Ug ang mga tao dako sad sila og gilauman. Kaya niingon man ka nga naanak ko ni Kristo, nalansan ko ba ni Kristo, namatay na ko ba ni Kristo, kung akong pag ginabuhin may tungod ni Kristo. Yawa day Kristo diha. Ang tingog sa kalibutan di ay. Wala may ingon ko, dako kay ka og accountability, dako kay ka og tulubagon, kung ingon ka, Christian ka. Amen? Ambot mo sakto ba kung dili, nakogingan na. Nagka-Christian kayo, hindi ka mo sunod sa Ginoo. Balik na lang sa inyong daan, asa ka mo sa Ginoo na daan lang, balik na ito. Ayaw lang simba sa Christian na pagtuo. Ang ilan. Pero na kung pakauho lang, pag-simba ka, yung buhat ka kung pag-Ginoo. Kaya malagin ko yung kanina, dili ka pwede, pagpakaroon inon, ako na yung kinalan ng lingkod mo, na perfect mo, ako din perfect mo pala.
Pero di ta magbalik-balik o supak sa Ginoo o sa paghimo og dautan. Now, ay kaduha na ko nakatuna last week is ang Good Shepherd o ang kawatan. Ang Good Shepherd, kung sa siya, yan siya, aron tagaan ka o bagong kinabuhi o madagayaon nga kinabuhi. Pero pag gibag-o ka sa Ginoo, o giblas pa jud ganyan, pamanimo kang nindot kaayo nga kinabuhi, mo na yan saan. Pero at the same time, iyang gikumparar ang iyang kaugalingon sa kawatan. Sa kawatan, yan yung kawatan aron pag kawat. Patsyon ka, ugubon ka. Mo na kung muhimo ta, o gano'n bang maminaw ta sa kawatan, maminaw ta sa iyang mga daotang mga suggestion, o tingog sa estranghero. Kanang estranghero, kawatan na. Kanang estranghero ang yawa na. So kung maminaw ta ngayon na, uy, kanang si kawatan, kamo, nindot kayo mo. Uy, kaning butanga o, nilagay para ninyo, may pagkamatchid yun, para main mo ng butanga. Pag inunani, okay, mas kuan, nananana, tagaan, nagdagang suggestion sa kalibutan, kung imong buhaton, ikaw mismo, nagpaulipon, ni Satanas. Mo na nga, bita, mubuhat sa mga butang, nga makadaot sa ubang mga tao. Tila kay manguha sa mga butang, makaayon na to. Makadaot nila, di ka mubuhat niya na. Munta na ko ninyo. Kung nakay anak niya, maminyo gayon, o dili magtotoo. Kisa bang kinabuhi madawat anak? Naroon, iya, dili na. No? Correct ba, dili? Sakto, dili? Yeah. Pero dili ka, pituhan. Pituhan ka. Imong anak, dili pituhan. Pituhan ko. So, matag desisyon na tumarang sa kabutang Ginoo sa Ginoo. Matag desisyon nga imong buhaton sa matag adlaw, siguradua nakapahimaya sa Dios. Siguradua iya di sa Dios. Ora gid na. Kay ang matag desisyon gihimo nimo karon, maoy makahimo nimo nga unsa ka sa umabot ng mga adlaw. Para sa estudyante, sa matag adlaw, mukha classes. Sa matag adlaw, kung na-examination, mangupya. Sa matag adlaw, di mo buhat sa iyang imuhaton. Kung sa mga estudyante ha, makapasarbi. Di. Kung nag-inighuman sa katuig, bakit ani mo, nga iyang mga desisyon sa matag adlaw, nakahimo niya nga, libalik siya sa iyang grado. Wa siya mo uminto. Pero ang nagpinuod kasi matag adlaw, hindi mo siya desisyon, bisag lisod. Uminto din siya. Kaya promote man siya. Sumao na mga butang nga, simple kaayo nga mga pagtulunan, nga para nako bisag ka mga kabataan, muhimod yung mong desisyon, ayaw buhat ang desisyon, nga makadaot nimo o makadaot sa uban, labaw sa tanan, makadaot sa ngalan sa Diyos. Di makalikay sa Ginoo. Punta na lang yung kabulingon, kung ako Diyos ani, nalipay ko sa akong buhaton, pumunta na ang Ginoo. Pumunta na yung kagalingan. Kaya ikaw mismo, kung nabuhat ka ni Ana nga dautan na buhat, kung ikay buhatan ni Ana, di ka lipay. Lipay ka? Dili ko ganata buhat o dautan sa bano. Muna ayaw rin na siya. So, ang tingog sa kaaway, ayaw paminawa. Ayaw sunod sa iyang mga pamaagi. So, karon ngayon na sa John 11:31. Basahon na to. Sana ko sa Cebuano. John 11. Ilang grupo? Ang dito. John 10. 11:21. Ako mao ang maayo nga magbalantay sa mga karnero. Ang maayo nga magbalantay, andam nga magpakamatay alang sa iyang mga karnero. Dili siya sama sa tao nga sinuhulan lang nga magbantay. Kaya sinuhulan lang, budagan,
kung may makita siyang nagaabot nga ihalas nga iro, ubiyaan lang niya ang mga karnero. Busa atakihon sa ihalas nga iro ang mga karnero o magkatibula agino. Ang sinuhulan mupalayo tungod kay sinuhulan man lang siya ug baliwala lang kaniya kung unsa ang may tabo sa mga karnero. Apan ako mao ang maayo nga mabalantay sa mga karnero. Ingon nga ako naihan sa mahal ug ako nakaila kaniya. Nakaila usab ako sa akong mga karnero ug nakaila sila kanako. Ug ihatag ko ang akong kinabuhi alang kanila. Mayuban pa akong mga karnero nga wala dinhi sa inyong mga grupo, sa inyong grupo nga mga Hudyo. Kinahanglan pasudlon ko usab sila. Maminaw sila kanako o ang tanan nga maminaw kanako mahimong usa lang kapanon nga may usa lang ka magbalantay. Gihugma ako sa amahan tungod kay ginahatag ko ang akong kinabuhi alang kanila. Ug pagkahuman mabuhi ako pag-usab. Walay makapatay kanako kung dili ko kini itukod. Apan kabuoton ko nga ihatag ang akong kinabuhi. Ang akong pagbuot ang paghatag nini ug pagbuot usab ang pagbawi nini. Mao kini ang ingon kanako sa amahan. Tungod dinhi gisulti ni Jesus nagasumpakit pag-usab ang mga Hudyo. Daghan kanila nga ingon, kini nga tawo gisudlan sa rutang espiritu ug buang-buang, ano nagpunay kamo og paminaw kaniya? Apan nagingon ang uban, ang tawo nga gigamhan sa rutang espiritu dili makatudlo sama ni ana. Usa pa unsa man pag-ayo sa usa ka tawo nga gigamhan sa daotang espiritu ang usa ka buta. Niabot ang panahon sa pagsaulog sa Jerusalem sa pista sa pagdilikar sa templo. Tingtugnaw kato kung lakaw si Jesus. Mialirong ang mga Hudyo kaniya umingon sila. Manong dili mo pa man itugan ka namo kung kinsa gayon ikaw. Diretso ha kami sulti kung ikaw maong Kristo. Ningon si Kristo kanila, gisultihan ko na kamo kung kinsa gayon ako, apan dili kamo matukan ako. Ang mga milagro nga ipabuhat sa mahan kanako nagpamatud sa kung kinsa gayon ako. Apan dili kamo matukan ako tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karnero. Ang akong mga karnero maminaw kanako, nakaila ko kanila kung nagsunod sila kanako. Gihatagon ko sila kinabuhi nga walay katapusan, dili gayon sila mawala. Walay makaagaw kanila gikan sa akong amot. Gihatag sila kanako sa pamamahan nga gamhanan sa tanan, wala gayon makaagaw kanila gikan sa kamot samahan. Ako nga amahan usa lang. So magigsunan marita sa atong garong ikatulong nga bahin sa paglantaw kinsa ang Good Shepherd. Atong tanawan din ang Good Shepherd in contrast or ikumparar sa hired servant. Katong iba sa versikulo 11, 14, 17 o 18. Si Jesus, kaupat iyang gideklarar, ako ang maayong na magbalantay sa karnero. Maayo. Hala, mamili kayo ng sapatos, kita mo maayo, bahala na o baraton, pero kita kayo mo maayo. Amen? Hindi mo mamili ng sapatos na bubaon. Correct? Kaya kung na yung matag ng mga libre, madawat sad ka o bubaon. Maglagot ka rin ka, matag ng bubaon. Kung tagaan, luminod ka, mingon ka, wow, libutan nyo eh. Lindutan sa patusaw eh. Kanya, libre pa dyan. Now, ang gihatag sa Ginoo nato sa Diyos Amahan, maayo, pinaka-best na magbantay sa imong kalag. Kaya maunay kawaton sa yawa ang imong kalag. Ang imong pagkatao, ang imong saktong pagkunahunang, saktong pagbati, kawaton sa yawa na. Yapat yun kay kagawat niya, bugal-bugalan kang buwa, imong kang buang, o bubuon ka. Muna nga, sa doon kataon nga, dahilhan ako nga, naminyo doon sila o bili magtotoo sa talong pag-inyo. Ngayon na lang ko, kung bubuo na gani ka sa imong bana, dahil ito na magtotoo, pamuhi ang kami una, gawas. Hindi mo padahal, ang problema lang, problema sa kailangan sa kababayan, nakita binuangan na, magpabiling bilis ko ninyo. Naglaong na mausap ang bana, kung may mong nawag pero may pakulata.
naglaom mo usab ang bana, kumahimo kang martir, maguba ang inyong pagkatao. So kung maguba ang inyong pagkatao, ngayon ko, gawas ka na naman, hihimo ka sa imahin sa Diyos. So sa ang tao nga musud, anak, nga abli ang mata, okay na ito ang mga hinayak na, pwede ka sa magtotoo, ibisan pa ganin, ngayon ko, ano mga mabilin mo ka? Ano mapabilin ka? Labi na kung ang imong pagkatao, naguba kung maayo. Nabitang wala na kayo kumpiyansa sa imong pagpilihan mo na lang taong trapo na gamiton sa imong pares. So, tanaw na ito din nga nahimo siyang good shepherd. Makita na ito sa versikulo 14, good shepherd siya kay, tanaw sa 14, balik ko na ito, ingon siya nga, 14, apan ako mao ang maayo nga magbalantay sa mga kaniro. Ingon na ako nailahan sa mahan, kung ako nakaila kaniya, nakaila usab ako sa akong mga kaniro, kung nakaila sila kanako. Kung ihatag ko ang akong kinabuhi alam kanila. Tandaan kayo. Nakaila ko siya sa iyang karnero, kung ang karnero nakaila niya. Sumanay kanimo nga, manay ko na, lindot na, nganayhan ka. So at the same time, the same thing na yung mga suunan. Sa ato din ba as a family, sige di ko encourage anak. Kaya mutapo din ang tao. Kana ba itong, di ka ganahan tabangan, di ka ganahan sultihan sa itong sayo, di ka ganahan na anak. Let's get to know one another. Mag-ila-ila yun ka. Kung nasa ganahan ubang magpila-ila, yung masadisan, masunod gapon. Mo isulti, gapon ng linaw. Pero ang Ginoo ang good, napang ko siya kapasidad pag-change, pag-usab sa imong kinabuhi. Hindi lang ka nang maayo ka para maayong nga tao, dili man. Ang Ginoo, grabe kay ka siya ka maayo kay gamhanan man siya, na hasta ang iyang kaayo sa iyang pagkasiya, iyang ihatag kanimo ngadto sa kiladman sa imong kasing-kasing sa imong kalag, na mahisama ka ni Kristo Jesus. Pinana siya kaayo. Kung tanawin mo yung kinabuhi, kinsa man siya. Wa di siya sala lagi. Sa tanang gibuhat sa tanang tao niya sa kalibutan, wa pa siya hangtod karon nga mga tao di gapon mo ilan niya, gipakawawan gihapon siya. Wa man gyud ang Ginoo mubaws. Kini mo naman siya og so hindi mo naman siya usa ka sa ni. Hindi mo na ba siya ba? Kung ano mo buhato din yung ilan ko, ang ending niya tumo sa impierno. Gets? Pero at the same time, dili lang kay ang imong kinabuhi karon ang ending mo si pagpalabi nga gyud ko dinhi bahala nang impierno na bitaw ni na may rason minana. Pero wa man ka nahuna. Mao ni na. Sa dihang di na ko ilhon ang Ginoo. Akong giimbitar kining kawatan kamo ngawat nako, upatay nako ug uba nako sa akong kinabuhi. Isa man yung kawatan. Sa Tomas. Ako siyang ginbitar kaya nga naman, wa man ko sa poder sa Diyos. Kundi itang maglinaw sa pulong sa Ginoo, magsigi tag hiwi, sige tag sala, sige tag buhat, o balik-balik o buhat yung sala. Ang Ginoo, wa kita protection niya. Kita bitatang mga bata na ma-rape, kita bitatang mga bata na makawat. Diba kung sukirong kawat mga bata? Saan may mga bata? Napasakdan. Why nagpatiman? Pero lang ko na, nasudlan sa itong panimalay, wata kibaw, great. Okay? Kung kadaghanan Diyos mga kabataan, naa sila sa dalan, wa sila sa poder nila silang panimalay. Wa sa Diyos mangita nila. Di ba? Mo ni ang mga bata na kawato tanawa. Makita nato sa TV, katong inahay na, uy, ako magibutang diri kong anak. Kaya, kaya gamay rin yung bayit, ika ko sa ina, kaya na ang bata pa. Birahon na yung, mangita mo na yung buwang ina, di ba? Dili kong anak, kawa man yung gibutang sa gawas, para i-display niya na, ay kawatan, wala na kong anak, yung baligyan na. Bahal man kayo mga bata.
Wa man na niya buhata, mangita siya pero kanang mga nawag tangan ng mga anak ng report bago na daghan kay nang wa ng report. Kaya para nga mas may wa ko mga anak dito. Ang iyang karnero na ila, in short, tunad sila relasyon. Sama, ang makita natin sa 14 minutes siya na, sama ako, akong amahan. Doon ay relasyon, usami. So, importante, please, mga kayo ito po, anak sa kagang, mga anak sa kagang, anak naman kami sa Diyos. Build your relationship with God. Kana may buhata nga matag adlaw nagkaanang kagdulong na hinsama ka ni Kristo Jesus. Mao na ang relasyon nga imong umulong. Ayaw sig pangita ang relasyon sa gawas. Diha sa Dios. Labi na minunta nga amo mag-relasyon na Diyos ginuli ka kita. Oy, kung ninyo bakay gumala sa inyo ha, nindot na dyan yung kaay na matukas Ginoo ko kay nga naman, di jud ka sa likwad, di jud ka talikdan. Yan ang promise. Na ang promise, ang Ginoo ang promise, di na siya makalimot sa iyang promise. So, siya may duula, siya ilahat, ihatag ang inyong kinabuhi. Kaya ano man na maayo sa siyang karnero, ano maayo man na siya ang atong karelasyon. Kaya ihatag na niya ang iyang kinabuhi, anak natin. Gipatamat siya na ka. Demonstrate niya ang iyang dakong guma nga bisag kinsang tao dili makalabaw ni anak. Na ba? Wow, eh. Ilisan niya po na tao ang Ginoo. Kaya wata makuntinto sa luma. Ilisan niya po na butan ng kalibutan na kaya wata makuntinto sa iyang gihatag sa atong kinabuhi. Una may nang screwed up, stupid jud kayo ang tao. Kung ano, buta. Huwag pa yung relasyon. Pero kung ikaw nakasabot ka, kinsa ang Ginoo? Kung imo siyang gingon, imo siyang giangkon na imong Diyos, tinud-a palikog ang imong relasyon sa Ginoo. Tinud-a. Kaya sa iyang paghatag siyang kinabuhi, nagpaubos siya. May tagingon nga, dapat din sila langit, hayahay kay ko niya, pagkamatay ko din. Wala, sa ginawa niya, linaog yun siya. Nahimugid siyang tao, di ang tao makabati ka sakit, makabati ka gutom, makabati ka init, kabugnaw, kasapot sa, and everything else na atong mabati ng kalibutan na apan wa siya makasala. Kung labaw sa tanan, Diyos siya nga naghimo ko ordinaryo nga tao, sulugoon sa tanang sulugoon, ug bisag gamay wa siya maaging depresyon. Wa siya maaging self-pity. Kana bitang luoy sa kagalingon, luoyan ako diri mahan oy. Imo kong giani oy. Uyan ako diri oy, mong sakripisyo ganing nga tawanay, grabe mga bagang nga naon nga tawana, hindi man nila ganin ako. Sigat akong ipangayo, ang gimsimba nako. Di mo lang, Ginoo, yung mga goodbye. Wa jud mag-agi bisag gamay ang Ginoo. Ang iya lang jud, himo siya maayo, himo siya maayo, himo siya maayo. Kung ikaw mubalik pa ka diri nako, makigrelasyon jud ka nako, makigsikit jud ka nako, good. Kung di ka makigsikit nako, himo nang problema. Basta ako, kanang Ginoo, gibuhat na nako ang tanan. Kay gibuhat naman sa Ginoo ang tanan na mahimo kang iya. Manong di man nato buhaton ang tanan. Mas si Kristo mahimo jud ako. Buhatan tanan na mahimo imo gid si Kristo. Maimo gid siya nga bisag natug ka, bisag sa imong nasakit ka, bisag pa o na-disgrasya ka, bisag asa ka, bisag nakasilawom sa dagat o tagas langit, lutaw-lutaw na kibaw ka iya ka. You belong to someone great. You belong. Kikitang tao, ganahan magdita nga, we belong. Na may angkon na to. Paangkon sa Ginoo, paangkon sa yawa. Paangkon sa Ginoo. Ayaw sa kaulag ng kalibutan na. Paangkon sa Ginoo, ayaw sa mga kahakog ng kalibutan na. Paangkon sa Diyos. Kaya mas daghan pa ang mga anghel na ito, mga pakpak o hangtos kanturan, ilado kay ka, kaysa dinhi, manikamot ng ilado kay ka sa kalibutan, tiguan naman yan po, kapraga na po. Ilado pa ko, ang kinwanterkit na po niya, saan mga bakit ang po sa sinta. Isa naman kailan ako, matiguan na saan. Kailan yung mga batanaw na po. Wow. Tumana, pasay na. Tumana ako pagkasikat.
Sa pagkabalik mo lista, naman na. Pero sa 30 ka tuig nga akong gibalikamutan na kami jud sa Ginoo. Kibaw ko ang sa langit, wala jud ang mga uy, ikaw ito minigupa kay ito, ikaw ito hilak-hilak sa ko kay pagkaon. Ya dili ka manawat diha, dili ka mangila diha, dili ka magbuhat og gawtan na, ug wa kay ka mo ana na. Oy, ako dinhi, nagwali ko dinhi, kung kibaw mo gigutom ko, oy pang tights mo oy. Wa ka makimog na. Lipay minit mo, ato pa ang imong pagkadungganan. Tanto sa namin, hindi ta manghakot ang pagkadungganan sa kalibutan. Pagkadato sa kalibutan, ang ato is muhatag ka sa atong kinabuhi para may dungganan ang Diyos. Kaysa nang dungganan ang Diyos, ingon kasi Ginoo, wala ka dili ko nako. Kaya imong dili kong ipasikat sa imong kinabuhi. Kagwatra ba mo nga nung kaning mga si Matthew, si Mark, si Luke, si John, si Paul, si Peter, si James, may sa New Testament lang ang mga writers. Tanaway lang kinabuhi. Anong igamit mo ito sa Ginoo? Pagsuwat. Yang ilang 900 karon 2,000 years na, nag-ilang lapon ta. Ano naman ta? Kaya nakirelasyon sila todo sa Ginoo. Ang ilang kinabuhi is may tungod ni Kristo, may tungod ni Kristo, may tungod ni Kristo. Dili may tungod nila, sa ilang kadato, sa ilang makuha, sa ilang makasikat, huwa sa ilang ginaunahan. Ilang ginaunahan sa Kristo. Makita niyo kini mga tao na grabe silang nagyang sakripisyo. So, di sila perfect, nagdagang palpak sila, ganaw na mo ilang kinabuhi, isa sila dagang palpak. Pero sa dahan nakailan sila ni Kristo. So, tuy ilang kinabuhi, diha ni Kristo, Mato namatay sila. Muna ilang alam, pero gigamit sila sa pagsulat sa Ginoo sa iyang mga pulong. Pila ka libro din eh? Pila ni ka libro? Sa billions and billions of people, sukad ni Adan ug ni Eva hangtod sa katapusang kalibutan, sa 66 ra mga tao ang gigamit sa Dios sa pagsulat sa iyang pulong. 66 chosen people. Kadaghan sa tao. Kung manamay libro ni Micah, Nehemias, Mesias, isa wala sila. Mga tao nagtakaw sa Diyos. Dili matingalita magamiton sa Ginoo para pagsuwat sa iyang mga pulong pa kay man ni konflikto naman ni mao naman yun wala may maabot. Nanatanan din ha. Sana to paglakaw na nilo na kung kinabuhi. Pero sigurado ko na matagpos sa isa ganung kabataan kung maglakaw lang din mo sa Ginoo. Naadyo'y buhaton ang Ginoo na ikaw mismo nakibaw ka. Hatag sa Ginoo ni na kung maging baton, ipabuhat ko sa Ginoo na ini, pero apil ka kasakit. Andang ka masakit, andang ka suffer for Christ. Just like He suffered for you. Kaya kung hindi ka andang na masuffer ka para kanina, malayo na. Kung sa may ituboy, huwa ka ni Agi sa ubos. Why ituboy na? Kung ikaw mo agi sa cross. Mananga, gawas na si Kristo Jesus maayon na shepherd because ang amahan nahigumakan niya. Manang sa atong Philippians, manayon siya, diha, isulti nga ang atong pangunahuna o kinaiya susama unta ni Kristo Jesus na wala makitupo sa Diyos kundi nagpaubos. Walahin mo siyang tao. So, at the same time, Jesus is telling us here, sa verse 17, yes, andam ko, muhatag sa akong ginamuhi, pero andam ko nga ako ni bakwi o ngalang. Isa may makimuha na. So, kung andam siya nga ihatag niyang kinamuhi, niya iya na siya yung mabawi. Mga tanan ko, nain Diyos na nakahiman, o lain tao ba? Wa. Ang isa yung ang tanang Diyos, sige mong Diyos sa tao, kung sa sila, tao ang katikan, dili Diyos ang katikan. Si Kristo Jesus ram ang Diyos o katikan, nga nahimong tao. Gets ta? O so, may tao, nga namatay, gilubong na banhaw. So, anong usalit magtagtao? Anong usalit mga kakumingon ang tao, I love you with all my tinai.
I love you with all my bowels. Tanan ako mga kai kami. Hindi kasi na all bowels but with all my heart. Tagahan ka ani na andam jud ko mo ni mo na tuto man tani na. Ilabi na. Kung wala pa sila kaila sa Diyos. Mailad jud ta kung ato kasing-kasing wala sa Diyos. Mana nga, sigurado ang ako lang din sigurado ang palito na inyong kasing-kasing na hiusa sa Diyos. Kung 5 minutes na gagawin, inapagpunan pa na rin. Hiusa sa Ginoo. Hiusa sa Ginoo. Hiusa sa Ginoo. Kung saan man yung paghiusa sa Ginoo, nga itong Ginoo tumas sa langit. Yan na siya din ako, ukibog, nabog siya din ako. Matag sala, pag hinusul, ayag balik ka. Maura dyan na. Unya, kung panong sa kita na imong sala, pangayuwa sa Ginoo, patya na lang po, Lord. Kaysa mabuhat pa sa balik ka ng sala, problema na tumigo may ganda nga, Lord, kasapot man ka. Balik sa sala. Balik sa sala. Lord, tao naman ko. Balik sa sala. Balik sa sala. Nabasabot na wa kahit gugma sa Diyos o wa kahit handok sa Diyos. Hindi ka balik sa sala. Kaya ang tao lagi na nag-ilang sa Diyos, di mo balik sa sala. Kaya natao ka diha sa Espiritu. Kung ang Espiritu sa Diyos na mo, di ka mo sala. So ang Espiritu, wa diha. Ang Espiritu sa Diyos, wa diha. Kaya kung ang Espiritu sa atong kasing-kasing mo, ato siya ipabuyo, ato di siya amuma, bisita siya nga, di ka bisita nga, usa na dito niya. Kasi diyan nilawag ka ni Kristo Jesus, naminyo ka ni Kristo Jesus, uy, may usa na kanya. Bagabi na itong naman, sige ta pa yung balik ng sila Sumauwaw ta. Kung nga, ang konsensya na to sa sala, grabe ka anyo. Hindi na juga mo balik sa sala. Kung ino ko ni mo sa ako may sunod. Sala biasa ko. Tapi siya ko sala bega ko ko. Kung ino ko makasala ko ka usa ka duha pun na ka eh. Na asa man ta di ba kadaghan may ta. Ono. Dos. Tres. Ginunalay nito ng bayan, di ba? 1 2 3 naman yun na itong magiligana na. Buat ka sa inyo kay 1 2 3. Sige. 201. 204. Lapot ng 300, wag ihapon kay gibuhat sa imong anak. Di man pwede. Ang Ginoo, di na pakgamon sa kung salamanan. Grabe ang konsensya. Yes, makabuhat ka bang? Ganya, lusog ka. Dataod, pang! Sala na ka. Salaan. Grabe na yung konsensya. Ikatulo, yun na yung gawin. Yun na tuloy. Muna grabe ang kauwaw sa sala. Dili kay mauwaw ta mo balik sa Ginoo. Pastilan. Kakasala kayo, oo pa dyan balik sa Ginoo. Pastilan. Dili, mubalik ka sa Ginoo. Kaya naman, siya may walipin mo. Siya may usap mo. Kung hindi mo ka mubalik mo sa Ginoo. Kanang tao may nga mauwaw na mga gusto. Huwag pinagilas mo. Ang garbo niya nag-una. Ang garbo niya. Sa iyang kawalimon. Nawa sa ipa si garbo. Kaya makasasala pa man dapo. So, Jesus is telling us here, na siya power. So, may mga power, siya ang dunay gahom sa liki siya. Musalit ka sa mga taong gamahanan ni kalimutan na. Kay mayor sila, dako sa posisyon, etc. niya. Mahambog pa, ako'y ka na si judge ko, ano na amigo. Ay, ka na si Juan, ako na amigo. Kaya para na to, kay nagkantag mahinuan na. Kung kita mo salig sa ganun, gamahanan sa tanan. Nga may mong maniubra, mulihok sa tanan. Wala'y tao nga gamahanan ng kalimutan na equal sa Kristo Jesus. Wala. Dali kay, so kung sa pa siya gamahanan ng kalimutan na, bisa pag ang tibo kalimutan iya, nga maong na si Satanas, si Gamana, si Satanas, sa tanang mga nasa kalibutan. Karon si Satanas may gamanan. Kay Gamana siya, kaya siya, di may takapitan niya. Gamana siya, kay kaila kaya siya na to. Kundi siya para kagamanan sa Diyos. Walang musalig kag tao, misalig ka ni Satanas. Kung na pili di ka pirmi, Diyos ko ni Satanas. Diyos ko ni Satanas. At, tananatan,
Kita na lang kuyutan. Mas hayrahay, may kalibuan, kaysa na sa Ginoy, papuyan. Dali kay daw mo akbay ni Satanas o mubiya sa atong Diyos. Mana kung magbalik-balik lang kita, that means wala kita di Kapoy, 10 minutes. Quarter ko ano? Napakoy 20 minutes. Ako na yung kiwasan. Hard hand. Sa maning sinumulan. Si Jesus Christ, nani siya, ipakita sa dinangan ng mga taong sinumulan. Dili ni sa tag-iya sa karnero. Mana makita natin sa versikulo 12. Kung makita siya o wolf or ihalas ng ero, mudaga na siya. Ika nang ihalas ng ero, dito na. Kita din kay mga ero gani, kami yawan gani sa. Amen? Sa katong kabuling ng ero, yung muganan ba? Nanay ko, yawan ko, buang mo kaya ni. Samot pa na ini nga wolf. Sumuabuan dunar, mubiya sila sa ilang katungdanan. Iyang tugutan nga ang kaning mga bitin o mga usa na sila muka o sa karnero. In short, di siya anda mamatay o magpakamatay sa karnero. Mga tanang ko ninyo, mga ginikanan. Nagpakamatay ba dyan mo maayo? Pagpumol sa saktong pinaiya sa inyong mga anak. Kaya kung wala mo magpakamatay ni anak, inyo Diyos ang tulirong disiplinahon. Hard ka, dili ka Pinoy na ginikanan. Nagawas na din ha, pero wala kay pagbati nila. Kaya kung natay pagbati nila, ato silang disiplinahon sa matag, sana ngayon pagbuhaton. Di na to sa itubyan sa yawa. Kaya ang sala baya is, nakontrol na ang tao sa yawa. Kung nakinahanglan ka mo, so jud ta, kung ato jud siya buhatan sa insakto, aron siya mata. Kung magayon siya, sa yupin, di po ganahan, mabalik na. So in short, ang sinulan, huwag pagbati, kaya mang biyaan. He cares. He doesn't care. Hindi siya mag-care. Pumitaon kong makita din sa kadaghanan sa ato sa Pilipinas. Sad kaayo nga ang gobyerno magpirmo pa sa Milan. Way trabaho, way kuan, maunay mo na. Pero daghan kayo ng sige panganak, nawa sa ito pakaon. Kung nga sa ipakasal, na mismo ang matagti ayo ng laki babay, di magaling makabuhi silang kabulingon. Amen? Sumuha ng mga butang na nagsunan. So, ang tinuod na ito ang mabalantay na si Kristo Jesus sa libi. Sa libi sila. Kung ang makatauhan ng ihatag sa Diyos, imabaw ninyo sa libi. Ang nagmatuto ninyo sa pulong sa Diyos sa libi. I feel bad because a lot of times, murag ang tao naghatag o salig ninyo, pero actually, hindi sila musalig ninyo. Kasi na nga, imong intention is only tabangan sila sa ilang pagkakaw. Yesterday, I was also talking to somebody na devastated dito. Ipakita na sa Biblia, ipilig na po siya sa sala. Umayong siya nga, kaila siya sa Biblia. So, pag ila sa Biblia, ipilig na po sa sala. So, nga, ironical, man yung mga ng katawanan na butang. Muna nga, mudisiplina dito sa akong mga anak. Ako nga pasyon, mudisiplina dito ninyo. Magkatawan na ihatag sa inyo. Ako, matag mudisiplina dito. Dili ko mo tanaw. Kung tighatag bakagtapo na ko. Di ko mo tanaw. Uy, tighatag na galing tayo sa sila. Okay, pakilang mo. Okay, pakilang mo. Di man ko sinulan.
Nga tao, huwag ko sumuli ni mo para kong barog din eh. Ito ako sa Ginoo para kong barog din eh. Di ako pa kanong dili yan ang problema, di na akong problema. Isa na yung problema. Pero kung kailan mo sa Ginoo, bumat mo na siya matarong sa Ginoo. Thank you, Bang. So there are people who give so much. Yan kilala na ko, disiplina ko, biligay-liling ko. Uy, at pag nabali na kong buhay, akong disiplina mo eh. Wala ko itahit sa ni. Wait. Hindi mo yung sunan. Kaya ang simbahan, dili na kung nabay na mo tayo sa pasto, dili. Ang simbahan, it's not about kung wala, hindi mo tagdili, mag-inaanin, yan kani mga tawanan, manglakaw ni sila, kay ganit mo sila, mga mayor ba ni sila, kailangan ba nila sapi, yan ko ni Diyos na disiplina mo. Di ka pwede magpili-pili nga. Kani mga dato, di naman sila, kung gano'n mga publik. Nabalo mong lakaw mo, sa mayatag. Dili may gisunan. Mutan-aw ta, unsay standard sa Diyos. Kaya ang standard nga gibutan na to aning simbahan na dili ako standard, dili sa standard ni man kapag standard sa Ginoo usa ang paglakaw. So kung gaoyon ta, pag sinamot ta, kung ata magaoyon, dili ka magkasinamot. So nga discipline is important. Kung ingon ang tao, nakailang siya sa Diyos, naamon din ako sa pinawang din. Kaya pareha sa panahon ni Kristo Jesus, ang mga Pariseo, piki sila. Fake man sila. Mura sila, ahor kaayo, nagkisag sinina, ganahan sila nga taas kayo sa ilang pagtanaw sa mga tao, mga anak Diyod, mga tao, uy, diba, kiss pa, hindi mo kalunhan pa sila, ganahan si kayo sila. Pero wala sila mukir sa kalam sa tao. Muling-muling sila kung nakasimunag sila ang mga katawahan. Kaya nga naman, ang ilang diapas unsay ako makuha ninyo. Isang piso-piso lang, o 10 piso sa matag adlaw o sa matag Domingo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ito na na ko daan. Na ko. Yan, disiplina ko mo. Para masumuna ko, yung mamahawa mo. Hindi na akong disiplina. Alkansi ko, di ba mali? Alkansi ko. Ang business na ko, hindi na mo, walang buo akong business. Pero business manggod ni sa mga kalag nga gipalit sa Dios, ipakamatyan sa iyang anak, kay buot niya nga mahimo kang example sa ubang makatawhan o mahimaya siya. Ang ginansyang dakuani, sabi ang mubuhat sa katarong o sa mga butang, ang musbot o sa Ginoo, ngadto na maningil ka sa langit, ngadto na sa langit ihatag sa Ginoo. Manang atong pagtinuod, pilitan mo kwinta kung sa atong makuha. Kundi nalipay ba ang Diyos? Nakuha ba na ko ang smile sa Ginoo? Kung nakikita na ko, ispan magino na ko kinibuhat ko ano. Ispan magino kinibuhat ko ano. Kinibuhat kitang buhat sila, ang Ginoo mumupot na. Ismail ba ang Ginoo kung mahimo sa sila? Ikaw, di ba? Saan ka? Masmile ka? Managpa ang gatinganin ka? Amen? Pag itong babae ka, lakaw siya. Yang kita lang sa TV nga, kalad-kalad yun siya mayo, wag yun yung buhiyang bag. Wag yun yung buhiyang bag. Yan, pagkita nila ito sa kuwan, yung sabi ito niya, kung ito yung isang pa, wag yun yung pasayloa, hindi yung papiso. Nasakpan man. So, mga iso na, these are the things. So, Jesus speaks of another sheep na wala sa iyang pulo. Kinsa man eh. Kaya pag istorya ni Jesus Christ ani, ang iyang focus ang mga Hudiyo. Pag ani niya, ang Hudiyo biya iyang gianhi aron mahimo makatawhan nga may balitil kaniya na maglakaw sa kinabuhi nga dunay usa ka Dios nga may mutabang niya. Kinsa man ni karon? Kita ni mga hintil. Pati at least programa sa Ginoo sa unang eh. Kung tungod kay ang mga Hudiyo na pagaygahi na apil na karon. Inaasog yung kong yusikan. Usikan na to, usikan. Makita na usa ka butag-butag na makita na to nga. Di ba kung ikaw tao na ka, magyatapon o dato sa ka, yung hatag ka, yung human hatag ko ng Tuhan ni Ren o ni DJ. Yung hatag na ko ni Ren, uba dahil. O kung man nag-uba dahil. Kung siya, namot na lao, 20 ka tuig. Nagamit ka pa ng mga hatag. Asa man ka kumuhatag? Nato sa
lugam sa akong gihatag. Kaya na ako gihatag, ipatuwa, may na akong sinot. Correct? Hindi ka matag itong bara na kayong hatag, na. Si Kristo, o ang amahan, nihatag siyang anak. Di siya ordinaryong nagasa, di siya ordinaryong mabutang. Nagwagtang na sa imong sala, pinagi siyang dugo. So si Kristo, kung ako siyang gidawat, ako siyang i-value, ako din siyang bantayan, akong kaluwasan, maningon diha sa Philippians, tinagdo nga ninyo nga, limot ako. Mag-conduct yourself in a manner na ang imong kaluwasan, imong yung bantayan with fear and trembling. At padili mo wagtang. Mo na ang treasure na naan mo, naghihatag sa maayong magbalantay. Siya, nga na may magbalantay, dukot, maayon niya. So, nga this good shepherd also is makita na love by the Father. Kay andam siya, huwag siya magsupak-supak sa amahan. Kapag yung sa amahan, munaw kasi yuta, may mong ordinaryo, mugal-mugalan, kapatsyon, pagani ka, apaniwas sa mga katawhan, pinaagi niya na. Huwag siya masupak. Diba, makita na to, was obedient to death, even death, sa cross. Kita, asa man ang atong obedience, asa man ang atong pagsunod sa Ginoo, asa man putom. Kung komportable ang kinabuhi niya, yung na guys sa Ginoo, minsan talaga, kung sa maluroy, yung di sa taoy. Yung mga sa dagat sa kinabuhi, di sa taoy. Kailangan naman po ang dagat sa kinabuhi, kailangan. No. Kung giyog-giyog niya, kung giusab niya, sa gigihapon siya, kaya siya ang Diyos na nakibaw kung sa'y best para ninyo. Manas pag-imong sa mga tao, so tinig ikaw ba ito ng Ginoo, yung Kristo Jesus na himo, so tinigyan ko, ako mga milagro akong gihin mo, prueba na, ako ni ang Mesiyas na inyong gihumat. Yan ibalik sa Kristo Jesus pag-imong, di jud mo katuo, kay di ka di mo akong karnero. Nag-hope ko nga kamo karon, karnero din ta mong tanan. Kaya kung sige sundin ginawa, bot-bot ay, kapoy ng ay, sisuda na, sa'yo na yung sundihan niyo. Kaya sige, tag-rispan, huwag ninana, murag, baby tayo. So, ang karnero, suyo, huminga ko na sa punong-punong. Imo, ang punong dili mo, ako ni. Bisa ka mura lagi, ulat-ulat isang pag, waktu upang po niya, anak na pinagin mo, dapat yung kung dapat lang dito, kaya mo, maminaw ka, pumusunod ka niya, mo-obey ka niya, kaya ang galero nga musunod sa magbalantay, musunod yan ka sa tupa, i-obey ka, di ba? Nagkita-kita, sa magkakaroon musunod sa konsulti, imong ko yung nani, nahin mo kibuhat. Mana na, maminaw ka. Balik ko, incline your ears to listen to the Word of God. Kasi Kristo Jesus, mao lamang ang Diyos, na kung ino man ang daraghanan ng reliyong tao ra siya, kompleto ra siya. Siya ang inidara sa kadaghan mao ang bilansan sa krus. Ako, ug ang akong amahan, usaha. Ikaw, kung si Kristo Jesus, usara ba din? Kaya kung usar mo din ang Kristo, then usar mo sa amahan. Kung makaingon din si Kristo Jesus, ang tanan na ako, huwag makakuha, di mo sa akong kamot. So kung saon kag laglag, saon pa kagkuot sa kaaway, kung mo ng kawatan, diba? Huwag din klaro, ruang ka ng rubber, ang siya ng rubber? Tulisan. Naman ang anaon ko kahit ito bigan na ng kutsilyo o kusin, di ba? Before yun, bisan ang tulisan, bisan ang kawatan, di makakuha mo, kaya dili makatreten, dili makahimo o hulga ang tulisan. Wa siya'y gahom, usaw na pa yung magamiton, ang si Satanas, nga mapurog si Kristo nga siya, ganahan kami, kaya, sige, ganahan na siya. Kung mapurog ang Ginoo, kaya kung iya ka, huwag makakuha sa iya. Niya, huwag makakuha ni mo sa kamot sa Diyos.
Si Kristo Jesus, huwag makakuha sa amahan kung ikaw nimong kanakasamahan. In short, si Jesus, kung amahan mo sa naman, duha na ka-personas, against ni Satanas, kibawag yung nga, duha mong katao, against sa katao, sa may, kuha na, pilya na, ako sa inyo nakatao. Gawas mo yung, may kasi mo garati. O niya, mas may mga garati ang Yesu Cristo kamahan. Ano lang, binugbog na istorya. Tunog, pero ano, napapay makalabaw sa Diyos. Wala. So kung may makalabaw sa Ginoo, itagaan ka niyang assurance, ang kawatan, dili makasaklit mo sa akong kamot. Then, asa pa man ka? Asa pa man ka mo sa iyo? Isa pa man yun ang atong kagalan. Isa man yun atong himong protector na ito. Diba yun naman? Nag-ampo na ngayon ko sa tabang sa Diyos na matapos sa ang tatanato ng himo o kapilian na Lord, imo dito ko o akong umulon ang akong ginabuhi diha ka mauray yun ay bahan di kalimutan na ayaw ibaligya, ayaw i-surrender, ayaw exchange sa bisa-bisa. Yung bahandi mo si Kristo, kukti na maayo. Kaya muhatag na ni mo kaayo karon o labi na human sa inyong kinabuhi din. May muhatod ni mo ka na nga bahandi. Kanang maayong akarni mo, nato sa langit. Lord, ang pamarugtang sa inyo. I don't know if you know the song. Pero human naman dito yung balik lang din siguro sa Shepherd of My Soul. Let's sing that song, Shepherd of My Soul. Shepherd of my soul, I give you full control. Wherever you may lead, I will follow. I have made a choice to listen for your voice. Wherever you may lead, I will go. Be in a quiet pasture or by a gentle stream, the shepherd of my soul is by my side. Should I face a mighty mountain or a valley dark and deep, the shepherd of my soul will be my guide. The shepherd of my soul will be my guide. The shepherd of my soul will be my guide. Ako sa akin mga katawan ni Ginoo. Sumuwagin sila ng mga karila, kaya para naman ang makausap sa nila. Sumuwagin sila, Lord, na mga dunay dalugan, na mamino lamang sa mga mo, bilis sa mga estanghero. Sumuwagin sila mga musubay, musulong sa inyong pamahagi, bilis sa kalibutan. Narampo ako, Ginoo, sa ilang pagbuwan ninyo na makita ang kanila, Lord. Kuligin man dahil ugma, kulis maabot ng mga adlaw. Ang kabuluhanan sa pagsunod kanila. Ang kabuluhanan sa pagkakariro nila, kaya sa maayong magalansan. Mamahanin ang pusag kami, nagpasalamat ang sa tanan, sa inyong pulong, nagpasalamat sa amin, sa mga panalangin ng lahat sa mga katauhan, diin Lord, sa ilang pag-offer, ani balik ang hakanin mo, Ginoo, sa ilang tanang sa ilang mga gihaguan, Ginoo, and whatever capacity ngayon sa mga pangayuan ng Diyos, balik alang sa kamayan, sa imungalan, nagampo ako ng magadikan tayo sa kasing-kasing ng manipayon, o nga Ginoo, sa bawat sa tanan, doon na sila kasiguraduhan, na you will bless them. Na unsa man nilang ihatag kanimo karon og Ginoo, amahan gamay ra kaayo sa para sa panalangin na imong ibuo kanila ug bisan sa ilang pamilya. Salamat kay Amahan. Bless the tithes and offerings. And Lord, we give you all the glory and the honor for you alone deserve it in Jesus' mighty name. Amen and amen. God bless you.